Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Makalom. Mao ni atong itanong guys ng pinya diri sa Eco Rest House niya. Warong guys kanang July 25, 2021 mao ni atong buhaton para makakuan ta diri guys. Katanom niya na magtubo samtang nagtrabaho ta diri sa munisipyo. Okay. Mani mga sibuyas guys na mga sibuyas. Tanong ta guys. Oh, magbuho ta primero guys. Guys, tanong. Okay. Ito na po yung itanong guys na kanya.